noster, is in sile sanctificitor nomen tuum ad filiat regnum tuum, fiat voluntatis tua sicut in silo it intera panem nostrum Odicianum da nobis hodit it dimiti nobis debita nostra sicut it nos dimittimus debitoribus nostris it ninos inducas en tentationem. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, The Bluetooth device is ready to sele et terra visibilium, omnium et invisibilium. Et in unum Dominum Jesum Christum Filium Dei unigenitum, et ex Patrim natum ante omnia saecula. Deum de Deo, lumen de lumini, Deum verum de Deo verum. Genitum non factum, consubstantiae, patri per quim omnia facta sat. Qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit di celes. Et incarnatus est di Spiritu Santo ex Maria Virgini et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Poncio Pilato passus et so sepultus est, et resurrexit tertia dii secundum Scripturas, et ascendit in caelum sedit ad dexteram Patris, et aeterum venturus est cum gloria judicare vivos et mortos, quos rene non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum vivificantem et ex Patre Filii procedet, qui cum Patre et Filio semel adorator et cum glorificator, que locutus est per profetas, et onam santam catholicam et apostolicam ecclesiam, conficior onum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum et vitam ventori saeculorum. Amen. Pater sanctitus eras, es et venturos est, exaude Pater preces nostras, et sanctifica nos semper en conspecto tuo, egusum alpha et omega, primus et novissimus, principium et finis. Per virtutem virga quam musi descendi da etiam, Pater virtutem Spiritus quas manibus tenimus, sicut virgam Moses virtuti instrucesti eta cuci verdis nostris virtutim tribu. Amahan nga balaan, ikaw ang kaniadto, ang karon o sa walay katapusan. Dungga o amahan ang among mga pag-ampo o balaana kami kanunay diha sa imong atubangan. Ako mao ang alpha ug ang omega, ang nahauna ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan.
Sa gahom sa sungkod amahan, ikaw nagahatag dito kang Moises, hatagan mo usab amahan o gahom kaning among mga sungkod nga ania kanunay sa among mga gamot. Kung ikaw naghatag sa gahom sa sungkod ni Moises, mao man usab magahatag ikaw kanamo o gahom sa among mga sungkod. The nobis semper gloriosam misericordiam tuam, ob et nos misericordiam ostendere possimus omnibus qui in nos peccaverat. Otenam nos es semper protigas di abici baptisti somos, et corpora nostra paracasam, ad recipiendo Spiritum Santum conos baptizabes. Percipto corporis tu Domini Jesu Christi co ego neg indignos somere presumo non mi proveniant et judicium et condemnationem sed pro tua petate proset mihi ad tuttamentum mentes et corporis et ad medilam percipendam e bibis et regnas cum Deo Patri en unitate Spiritus Sancti Dios per omnia saecula saeculorum. Amen. Domini non sum dignos ot entre subjectum meum, sed tantum dic verbo et salibator anima mea. Corpus Domini nostri Jesu Christi custodiat anima meam in vitam aeternam. Sa gahom ni Kristo ang dako o kahibulungan na Dios sa langit o sa yuta maanaan niining mga sungkod na ako gihika. Virtuti Christi Deus Magnus et mirabilis sili et terra in his viculis quatitigi present adistim. Miseri remedius secundum misericordiam tuam et secundum multitudinem miserationem tuarum dili iniquitatem miam. Aprius labami ab iniquitate mia et applicato mio mundami coniam iniquitatem miam ego ignusco et peccatum mium contra me est semper. Tibi solificabi et malum coram tipisi. Ot ius tipisiris en sermonebus tuis. Et vitas cum inducares isi enim en iniquitativos conceptos so. Et in peccatis concepit mi mater mia. Isi enim veritatem delicti eserta et occulta sapientati tua manifestasti mihi. Aspergis mi hisupo et mundabor lavabis mi et super nibim dialbabor. Auditor mio labes gaudium et laisiam latisiam et exaltabum
o sa humilita averti pasim tuam picastis. Niis et omnes iniquitatis mias dili, or mundum crea in me. Deus et spiritum rectum innova in visceribus mis. Ni prosias mi pasitua, et spiritum sanctum tuum ni operas ami. Redimihi laetitiam salutaris, tui et spiritu principali confirmami ducibo enecos vias tuas, et impi adti condentator liberami di sanguinebus Deus salutis mea, et exultabis linguami iotistam tuam domini labiami aperis, et is us amium mium annuntiabit lodim tuam coniam si buluases sacrificium disinim iutegi holocastus non dilicaberes sacrificium Dio spiritus contribulatus cor contritum et humiliatum. Deus non dispesis benigni fac domini in buna voluntati tuasion ot dixintor mori Jerusalem. Tunc acceptabis sacrificium iustasti oblision in volumo, quasta tom imponem super altari toom bilobos. Ang Kristo na Diyos na napanalangin sa kanunay sa kasakansa nining mga sungkora. Have mercy upon me, O God, according to thy loving kindness, according unto the multitude of thy tender mercies, blot out my transgression. Sige, unahin ang unang ihatag ang Bible. Una ni Kardinal i-open ang Salmo 71. Buhatan mo ako o sa kulay ng kasing-kasing o Diyos o pagkuha ang sa ka-espiritu na matugid sa sunod na ayaw ako isarikwan ikan sa imong tubangan o ayaw pagkuha ang imong espiritu sa ikan ka na Hindi makakita, ikaw basa, sunod siya. buhatan mo ako o sa kaulay ng kasing-kasing o Diyos o
Espiritu ang natuloy sa sulod na ko. Kaya ako sa ito'y ikan sa inyong tulangan o ayaw pagkuha ang inyong Espiritu Santo ikan ka na ko. Buhatan mo ako o usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. O pag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imo atubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Buhatan mo ako o isa kaulay nga kasing-kasing o Diyos. Kung baguha ang isa sa Espiritu na matukin sa sulod na ko. Kaya ako isipwan ikan sa imong atubangan. O ayaw ipagkuha ang imong Espiritu Santo ikan kanako. Pagbuha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong katubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Buhatan mo ako sa kaulay ng kasing-kasing Diyos. O pag-uha ang isang espiritu na katulad sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong katubangan. Ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Wakon ako sa kaulay ng kasing-kasing o Diyos. Kung kakuha ang isa ka Espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako sa ito'y ikan sa imong katubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo ikan kanako. Perdido perdition. Amen.
ihatag ang Bible sa ipuan. Dayon, basahon ang Salmo 51, 10 padulong sa 12. 12, 11. 12, no? 10. Okay, 13. Tapos 13. Buhatan mo ako sa kaulay ng singkasing o Diyos, kung magkuha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako sa likway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ug sabnay ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatundo ako sa mga malapason sa imong mga dalan. Ug ang mga makasasala mga kapit nga akan. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. Ug pag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagakuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong dalan ug ang mga makasasala. Mga kabig nganha kanimo. Next. Buhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios, o pagkuha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubang. Ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan, ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala mga kabig nganha kanimo. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Diyos, ug pag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan, ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala mga kabig nganha kanimo. Buhatan mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Diyos, o pagkuha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan, ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan, ug ang mga makasasala mga kapig nganha kanimo. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Diyos, ug pagkuha ang usa ka espiritu nga matulid sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan, ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu.
Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan ug ang mga makasasala mga kabig nanha kanimo. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing Dios. Ug pag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Usapnaya ko uban sa kamuton nga espiritu. Unya natudlo ako sa mga lapason sa imong mga dalan ug ang mga makasala, mga kapit na natin. Buhatan mo ako ug usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. Ug pag-uha ang usa ka espiritu nga matungid sa sulod nako. Ug ayaw sa likway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. O sa punaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya, pagkatudlo ako sa masingkamuta nalabason sa imong mga dalan ug ang makasasala mga kabig nganha kanimo. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. O pagkuha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Kunya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan ug ang mga makasasala mga kabig nganha kanimo. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. O pag-uha ang usa ka espiritu nga matungid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. O ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan o samnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Kunya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan o ang mga makasasala mga kabig nganha kanimo. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing Dios. Ug pagkuha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako sumikuay gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ug sapnaya ko ang sa masingkamuton nga espiritu. Kunya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan ug ang mga makasasala mga kabig nganha kanimo. Buhatan mo ako sa usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios o pag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atumangan o ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan ug ang mga makasasala mga kabig nganha kanimo. Kabig igusong, perdido, perdition ay. Kabig igusong,
perdido perdition. Amen. So, karon kumana ang ato vision o sa Tagalog pa ni ganap na kamo kumana og blessing ang atong cross ang atong pastor kumana o ang inyong papel karon nakata sa kabilang wala kata sa kaning apostol kay wala pa ta nasugod sa pamita sa mga apostols. Mali ang atong certificate kardinal. Mabot ang adlaw na dili na kardinal ang inyong certificate. Kaya position ninyo is apostol. Wala yung position nato sa kalibutan. Unya, ang mga sitas na inyong ibasa tagsa-tagsa katong inyong ibasa karon ayaw ito yung kalimti sa tibong kinabuhi. Kung sa Katoliko Romano, doon ay panumpa sa panginadawaton ng pagkabari. Kaning ato, pangamuyo, hindi panumpa. Kung inyong sabton ang inyong ibasa, pangamuyo na. Mato dito, ayaw kuhaa ang Espiritu Santo, ikan ka nato. Kaya kanang Espiritu, bisan pag ikahatag na, makuha na. Muli na itabong iman natin. Ihatag ang Espiritu, ibuha. Ang Espiritu gihatag ni Saul, ibuha. Ang Espiritu gihatag ni Adan, ibuha. Mao nga dinhi sa ato, atong gipangamuyo, giampo na to, ayaw pagbuha. Ang Espiritu Santo may gihatag kanako, iuli ang kalipay dinhi kanako sa inyong kaluwasan, pero doon ay katumbas. Kasi katumbas, o ako tudlo sa mga makasasala ug sila magatagi nganha kaninyo. It means you are preacher. Ako ug kamo preacher sa Ginoo. Okay? Sige, kuha na ninyo dahil mag-issue na ta sa certificate.
Hatag ni kanina Rumi. Ikaw na mo isyo na. Ang baston, tagsa-tagsa ko ha. Aron di magdaylo. Ayo, pagbo. Si Pasko ang wala. Wala ito kami ng Pasko. Ano na ibising kami. Wala kayo ba? Ano yung birthday? Mag-isyo ta karong certificate. O di niya kinahanglan nun kay Muslim na siya tinura. Dili na siya kuwan. Gusto mo nang usabo ko na? Sinukuan niya ko? Ako ingon ko iyahan ng dili. 1 minute sir. Sinukuan ko na. Uy. Sinukuan pa eh. Pipili ko pa na eh. Santo na. Ano na may sinukuan ni Ani Katolik? Ano bukat siya dili. Mas bukat ko ah. Ulang mo mo. Dili tugas ni. Tugas na. Tugas. Okay, buat ko. Salamat po, sir. Lingkod na ka. Mamina ka sa ilahan. Kingdom of Priests, Secretary number 2023-080-113-94605, Kapitan Star City, Certificate of Ordination. By this presentation, shall all men know that yours truly, Romeo Contigo, is hereby consecrated and recognized for being a cardinal. Given on this date, 7/8/2026, or July 11/2026, our Gregorian calendar, for being one of the resurrected 12 sons of Jacob in this early of God, and recognition of the will of the Almighty Father God Abraham, for the virtue and full authority given, for the justifiable judgment and righteous governance, in the first gate towards the kingdom of peace, jasper precious stone. Signed by Supreme King Divine Master Pope Benito G. Yao, Supreme Founder and President of the Kingdom of Peace. Exodus 19 verse 5 to 6. Now therefore, you will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people. For all the earth is mine, and ye shall be unto me a kingdom of priests, and a holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Next is the certificate. Certificate of appointment. As represented, truly, for the cardinal, the position given on this date, 7/8/2026 to 11/2026, with the authority and expectation to dispose his cardinal functions and authorities in behalf of the constituents. This authorization is applicable throughout the whole Philippines and to every mission point where it extends the operations. Signed the Supreme Divine Master Pope Benito Diabo, Supreme Founder and President. Una kaling pagbibisulog na sa atin. Una ay Sige. Sige.
Next, certificate of ordination is presented to Edwin R. Amosilio, consecrated and recognized for being a cardinal. Next is the certificate of appointment is presented to Edwin R. Amosilio for being a cardinal. Bang bro. Bro. Card bro. So, ang atong certificate, ready for class up. Anytime, pwede na ito makuha ang class up na makakasal ka. Ikaw, pwede na ito makasal sa talang sakot mo. Ang may kasal, hindi mo kasal. Ha? Sige mo yun. Ayaw lang? Hindi lang ito, ngayon. Testing din nato na o tinuod. Ay ka na may pangayon sa kuwan ani PC. Mayuan lang na ang kardinal ng permit. Di ba kayo suhat krasa? Wala na. Kaya ka dyan sir. Ha? Pinakaan ng traso. Natrasa mo pinakaan. Ay sus. Wala. Saan natin na po? Saan natin na po? Tulog. Kulog na? Rini ka sa krasa. Anytime, pwede ka ma-apply na yun niya. Eh, kani ato man yung gabong charge. Kani may i-charge na to. Pwede nga mo branch tas mo labi. Next, certificate of ordination presented to Benito Y. Belgiza, consecrated and recognized for being a cardinal. Okay, palakpak. Next, certificate of appointment is represented to Benito Y. Belgiza for being a cardinal. Oh, grabe na fireworks oh. Pagdili ko na fireworks.
Ay mo ang kabibi, kita. Smile. Next, certificate of ordination presented to Kapli and Usil, consecrated and recognized for being a cardinal. Certificate of appointment presented to Kapli and Usil for being a cardinal. To the glory of the Lord, our Savior. Next, certificate of ordination is presented to Christopher S. Prato, consecrated and recognized for being a cardinal. Next, certificate of appointment presented to Christopher S. Prato for being a cardinal. Forever proclaim. Holy and righteous. Next, certificate of ordination presented to Felix Iscaro, whereby is appointed and recognized for being a cardinal. Smile. Certificate of appointment and represented to Felix Iscaro for being a cardinal. By your spirits. Your love. We left your name. Certificate of ordination presented to Jason C. Sparsha, consecrated and recognized for being a cardinal. Certificate of appointment is represented to Jason C. Sparsha for being a cardinal.
Next, certificate of ordination. This presentation shall only know that Sincere Olivar is ever consecrated and recognized for being a cardinal. Certificate of appointment is represented Sincere Olivar for being a cardinal. To the glory of the Lord, Savior. Certificate of ordination. Representations shall also know that Jimbo White Ahud is represented and recognized to be a cardinal. Certificate of appointment is represented with Jimbo White Ahud to be a cardinal. Mutar. Forever is Next, certificate of ordination by these presentations will only know that Pedro A. Olivar Jr. is represented and recognized for being a cardinal. We stand in your Certificate of appointment is hereby presented to Pedro A. Olivar Jr. for being a cardinal. Teka lang, para sigurado. Next, certificate of ordination presented to Arturo M. F. Haba, as represented and recognized to be a cardinal. Certificate of appointment is hereby presented to Arturo F. Amaba to be cardinal.
functions. Certificate of Ordination shall all men know. Ministerio O. Hogin is representative of this United Christian. Certificate of appointment is representative of the city of Hogin, Hogin. To the glory of the Lord. Jasil, sige na nakakuha Jasil. Sige na nakakuha si Jasil, kinayara na. Let's read the citation. Kingdom of Peace. Signature number 22-309-396. That's the right. Capital Vice CD. Certificate of Ordination by this presentation shall all men know that Carlos P. Macaraya is hereby consecrated and recognized for being a cardinal. Given on this date, April 8, 2026, for being the resurrected body of John the Baptist in the story of God. The recognition of the will of the Almighty Father God Abraham, for the virtue and full authority given for the justified Old Testament and righteous governance toward the spiritual children of God. Signed by Supreme King Divine Master of Pope Benito G. Diablo, Supreme Father and President of the Kingdom of Peace. Certificate of appointment is represented to Carlos P. Macaraya for being cardinal with position given in this date, September 2026, to the 11-2026 with authority and expectation to disclose the cardinal functions and authorities that we have for the Council of Christ. This authorization is applicable throughout the whole province and to every mission point where it extends the operation, signed by Supreme King Divine Master Pope Benito G. Diablo, Supreme Father and President of the Kingdom of Peace. Shine your Next, every citation, Kingdom of Peace. Section number 20, Certificate of Ordination by this presentation shall all men know that Amusio A. Risani is hereby consecrated and recognized for being cardinal. Given this book, given a for being resurrected by faith in the story of God. The recognition to the will of the Almighty Father, God Abraham, for the virtue and full authority given for the justified Old Testament and righteous governance towards the spiritual children of God, signed by Supreme King Divine Pastor Pope Benito G. Diablo, Supreme Founder and President of the Kingdom of Peace. Certificate of appointment is represented to Apostol Elisani for being a cardinal. A position given in this date, September 2026, July 11, 2026, with the authority and expectation to dispose his cardinal functions and authorities in behalf of the constituents. This authorization is applicable throughout the whole Philippines and to every mission point where it extends the operations of the Divine Master of Pope Benito Diablo, Supreme Founder and President of the Kingdom of Peace. Signed. Supreme Founder. Tulog ba siguro?
Ay, saba. Tanan. Dosis sa dosis. Kamu sa dosis. Isa ko mo yung plan, dosis sa. Sir Lepag. I-adjust lang kung wala, hindi makuha na. Palit na. Sa kanila. Ako na lang. Smile. Compresa talaga yung kamay, no? Atras sa ibang sungkod, Kurt. Anak, iyan na lang. Ibang sungkod, ibang sungkod. Di makita ang ulo ni mga ba. Iswag lang, wait. Tapi dah, bisa lagi. Waling lang gamay sungkod, card. Waling gamay sungkod. Yan. Sungkod. Ano lang? Something. Yung siko starting. Oh, siko. Ini siko. Siko. Is mo kamay sis. Sis ko na sis, kaya makita yung mga mayang nga bagat. Sigurado. Pilihan. Dagag film man siguro ni. Puno-puno sila film. Okay. Ayun. Kaya. Kaya bata. Ayaw. Ulo. Ulo.
Sukong na nabusik. May ulo. May ulo. May ulo. Agoy, masok-sok pa banggit mo dir. Makuha mo sa picture. Maghanap mga gawin dede ay. Na yung ulo. Bata, bata, inuwala, bata. Voices, sabot na nagka-compress. So, na may errong. Wala din na makita si Kuya. Atras gamay. Ay lang. Kamot ya dali. Kanya lang. Bata. Your love. Tabi lol. Tago lol, tago. Go. Oh, si Aro naman nagdi makuha mo perfect. Apel na ba? Oh, makita mo karo. Oh, makita mo karo. Ba't ka ginanin cellphone dahil minute yung cellphone? Okay, congratulations Nanatag sa yan. tanan na nakadawat o certificate